Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ug bersikulo 24 ngadto sa 27. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanakog Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang mga hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili mo tuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya. Natumba kini ug nagunob. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.